Luhan og igsoon. Sa katong manag-uyap pa ta. Puwerte gyud natong lambinga. Bisan asa uban. Hangtod wa na'y klarong paingnan. Gustong pirming sikit. Bisan na ni maho ng kwaknit. Sana all. Tungod lagi sa kapilit. Sa gugmang murag gilaygit. Oh, hain na. Hain naman, asa na. Ang gugma mong pagkatamis. Nga tamis pa si ako'y ninoy isoy. Og labing kaayo bisan pa og nagmaoy. Oh, hain na. Hain naman undong ang imong mga saad nga sa kanunay. O permanente ang atong prayganay. Di ta magsumbagay. Gugmang dili magpatay-patay. Apan naunsa naman ni karon. Nganong mura na lang tag-igsuon. Ultimo gakos maglisod nagpugos. Tungod sa gugmang wala na nag-uros-uros. Unsa may kapuslanan ning tanan. Kumurag igsuon na lang man. Unsay nagpaabot sa unahan. Kung dili na ka na ako ganahan. Pagsulti na lang daan. Agay kapait. Aron ako makaandam. Pusigihan patani. O inigsuon na lang tabaani. Buhian yuti ka. Sama sa kabuhi sa akong kalimutaw. O okay ragyod kung ako na lang ang magtikaw-tikaw. Kaysa pabiling inigsuon imong pagtanaw. Hangtod karon na kay numdum paghihapon ko sa atong kagahapon. Samtang ikaw nalibang sa daplin sa baybayon. Apan kinigipapas sa gagmay nga mga balod. Ang atong purol og sapatos na nga basa. Ug unya na nga tawat tagkusog. Unya imong kamot akong gihawiran. Samtang sa putli kong gugma, ikaw akong gihalaran. Apan karon usa na lang kato kakagahapon. Bibiya ka kanako. Ug gipili nimo kanang bakang ug tigulang nga hapon. Napakya sintaw ng pangandoy kong kaminyoon. Wala na'y pulos ang akong kinabuhi. Busa mas maayo pa siguro. Nga putlo na lang nako ning pisot kong pagbati.
apan sa kasing-kasing ko ikaw nagpabilin. Sa kamingaw kanimo nag-antos, kung asa ka man karon manghinaot ko nga imo akong mapasaylo. Ang gugma ko nga imong gisamaran, o ganis sa asin nga imong gitusno sama sa kamangga. Pagkaaslom kayo ning kinabuhiya, ang akong dughan karon padayon sa paghilak. Kaya mga panumpat na niadto sa daplin sa baybayon, imong gibuak. Bisan karon nahinduman ko paghihapon, katong nalibang ka sa daplin sa baybayon, na nag-utong-utong ka, grabe imo nga pangugat. Anay mayong buntag o mayong pagpaminaw, kayo yung DJ ng buhay mo. Para sa mga naminaw karon og kutob sa nabot sa tong sibiyaan, kini na usabin yung ubos nga alagad. Ang DJ ng buhay mo hindi gwapo, dili macho pero uso. Maglakaw magtaka ang murag patong napusan, pero tutuki lang. Murag unggoy sa lasang. Pero ayaw ka, subukan mo nga sumama, masanay ka rin yan, ha? Anyway, good morning sa lahat ng mga Tagalog dyan. Alam ko hindi nyo naintindihan. Well, enjoy lang, ha? Enjoy ang buhay. Gihandom ko ikaw. Pasaylo at pinangga nga tugaon ko ang matamison mong katulugon. Tuguti nga halaran ko ikaw sa mga tudling sagaray ning kagabhion. Kay gihandom ko ikaw ning kagabhion sa akong pagmamingawon. Larawan mo pinangga nagpasunding uban sa dugosnon mong pahiyon. Gihandom ko ikabulat nga nakaangkong sa hiyas nga talagsaon. Hangyoon ko si Bathala, magaganti kanimo sa himayang dayon. Tungod sa maaghok mong kasing-kasing o kinaiyang nga bulawanon, pagkabulahan ko gayod nga nakaangkon sa gugma mo nga matinud-anon. Gihandom ko ang mga halandomong gutling sa panid sa kagahapon, samtang nagpauraray ka sa maagakon kong mga bukton, malipayon ta naghagwa-hagwa sa mga balod sa aping sa baybayon, diin saksi ang ray ng bulan sa mga saad o panumpa nga maunong. Didto sa kalibutan sa mga damgo, sa kanunay ko ikaw pagkadamguhon. Kay gidasig mo ning sinalikway sa kapalaran, bisan kabus in taon. Bisan sa akong pagpakabuhi sa kanunay, ako nagmadasigon, aron may katumanan ang gipangandoy sa umaabotang kaugmaon. Apan pinangga, hain ko na ikaw pangita karon. Ang kamingaw kay gwaos ang kanunay kong pagabation. Balik tayong taon kung nahinumdum ka pa sa atong gipanumpaan na mag-unong kita bisan pa matunaw ang kalibutan. Gihigugma ko ikaw ug sa akong kinabuhi gikinahanglan, gihandom ko ikaw ug gipangita sa dapit nga imong gitalikdan. Alang sa imong kasayuran, sa kanunay may luha sa akong kapingan, luha sa pagmahay nga sa kalit lamang ako imong gitalikdan. Ikaw raman unta ang gipakamutya ning kabus kong dughan. Ikaw raman unta ang naghatag kanako sa kalauman, ang landaman sa akong pagpakabuhi ning kalibutan. Unsa ba in taon ang hinungdan nga gisamaran ning balatian. Gihandom ko ikaw bisan sa atong gugma supak ang imong ginikanan. Gihandom ko ikaw kay sa kanunay nagdugo ning kasing-kasing nga samaran.
apan pagatam-ison ko ang tanan, bisan kabakyasan ang akong maaguman, lamang hinumdumi, higugmaon ko ikaw hangtod sa kahangturan. Hain na ang mga saad mo. Namugna ba ang mga saad aron lang pakyason? Ipakatao ba ako ning kalibutan aron lang sakiton? Nahigugma ba ikaw kanako aron lang imong pahilakon? Hain na ang mga saad mo nga ako lamang imong higugmaon. Pagkapait sa gibalos mo sa gugma nga akong giampingan, gugmang timos ug dalisay nga akong gipakabalaan, nagtamod man unta ko sa mga saad ug sa atong gipanumpaan. Hain na ang mga saad mo nga mag-unong kita hangtod sa kahangturan. Nalimot ka ba pinangga sa kamaya nga atong gisawhan? Samtang ikaw nagpauraray ning kabus kong dughan. Matod mo kung mahilayo man ikaw, dili mo akong mahikalimtan. Apan, hain na ang mga saad mo, bisan sulat sa paghandom, way katumanan. Pagkapait di ay sa managlayang kalibutan nga atong gipuy-an. Samtang ikaw daw ray ng bulan sa kabituunan ginaludhan, apan matod mo bisan ako kabus, dili babag sa gugmang gipakabalaan. Apan hain na ang mga saad mo nga sa kalit lamang ako imong gitalikdan. Matod mo kanako nga ikaw dili magmalimbungon, bisan ana ka nang mapintas nga balud nga madagmalon. Apan, hain na ang mga saad mo nga ako lamang imong panggaon. Hain na ang mga saad mo nga ako lamang imong mahalon. Bisan man sa tago, may mga luha sa akong kapingan mo dagayday. Dili ko ikaw angay kasilagan sa akong mga pagmahay, aron mahinumdum ka sa gugma ko kanimo nga tiunay, gugma sa kabus nga imo lamang gisalikway. Bisan kasing-kasing ko karon na samaran, pagatam-ison ko lamang kay nagpasunding ka sa akong mga demand. Sa kanunay aniya ikaw sa akong handurawan, bisan ang gugma ko imo lamang gidula-dulaan. Lamang hinumdumi kung atuan ako sa mamingaw kong pahulayanan, hangyoon ko ikaw dalikyat unya sa akong lubnganan. Dadi ko og mga rosas nga sa kanunay mga limyon, aron sa dayon magmaya ang kasing-kasing ko sa tumang pagkamalipayon. Pagkaanindot daon ta kundi pamusabot ang adlaw. Wala untay mo duaw nga anino sa mga kabingan. Karuning nagkahinandas matugnaw nga kahapon. Muabot na usab ang laing mamingawong kagabi. Timailhan nga doon na ang panahon nga kita magkalagi. Mahagtos na ang kuldas sa atong gugmang gihimugs. Ang atong pagminahalay nga naway kabatay. Lugtabo na usab sa laing suwab sa kamay namo. Dili gayon ako malimot kanimo og sa atong kagahapon. Bisan paman pukaon ang halawom kong katulugon, sa mga damdugdaman sa mga kaagi tanghalang dumon, magpabilin kining basuni sa kasing-kasing kong malaon. Mas malimot patingali ang adlaw paghalok sa iyang salupan. Mas malimot patingali ang dagat paghalok sa iyang lapyahan. Ug mas malimot patingali ang tubig pag-aga sa iyang tinudlan. Ug labaw pang malimot tingali pag-awit ang mga kalangga. Apan ako samtang may hinungaw pa ang akong ginhawaan.
dili ko gayon ikaw mahimong makalimtan kay ang imong pangalan. Naipatik na sa basahon sa kasaysayan sa akong kinabuhi. O, ikaw dagayon ang maanyag nga binuhat maungbuhi kong pinili. Himuon kong gabayan ang imong kaligdong ug kabuotan. Nining akong pagpanaw nga mahilayo kanimong pipila ka buwan. Aron nga sa akong pagbalik ako lang gihapon sama sa paggikan. Sama sa akong pagbalik ikaw lang gihapon ang kaning akong gitalikdan. Isaad ko kanimo nga ikaw dagayod ang akong mahalon ug panggahan. Iuban ko kanunay sa akong pagkatulog ang madanihon mong bayhon. Ug sa matag pamasibas sa sayong kabuntagon ikaw akong lantaw. Diha sa layong panaw sa akong hunahuna kanunay mahanod. Di ko na maihap ang kadaghan sa mga gutlong ng libgas. Ang hinagtok sa taknaan nagmugna og sugilanong labas. Ug ang mga damgo sa kaugmaon nga sa luha gibanlas. Ang tanan nga pusga ug nahimong tipaka sa kapakyas. Gisuk nga ko kining prinsipyo uban ang tumang pagmahay. Ngano bagayod nga tiniman ang dalan nga akong gisubay. Ang kalasasa nga gipasangil kanako daw ikamatay. Maoy mulusag sa tigbayong giyaguan o pagambalay. Unsaon to kaha nga magmalinaw ng kinabuhian. Labihan naman unta kadako ang gihimo kong pag-ampi. Kani giurot ko naman ang tanang matang sa pangaliya. Apan walay timailhan kalinaw, muhanap ning kasing-kasing. Daw di ko na maantos ang kasakit ning akong pagkabilanggo. Kamingaw sa banay mo pukaw sa malinawong katulugon. Kapintas sa kaligot-got sa mga damgo maoy mubutho. Hangtod nga makamat mo na lang ako na may luhang manulo. Nahitalay akos linya sa gituuhang makasasal. Ania sa lugnanan sa mga patayng buhi nagbalasa. Apan bisang pa nga kung sagbot naman ako sa katilipan. Bugtaon ang hustisya, aron mulutaw ang kamatuuran. Tungod sa pasangil, nabilanggo ako naway kasalaan. Sanglit kini ang dalan na akong gisupay ng kalibutan. Ang tuson bisang sakit ug lisod dawato ng balatian. Itudya na lang kang bathala, king mapait na gidanatan. Ka na ang atay. Ako nga kanimong itabi. Ako nga kanimong ipasaki. Ako nga kanimong ipahinan. Ni katawa, ni salitway o kanimong italikod. Angay kadako ang imong pagpagmaraw. Kalikot-gut pagdumot o kasilan. Ako nga kanhini pagdoon. Ikaw ang tanan, ang manulunda, ang lamdanan kinabuhi kahaya. Nandimot ako sa usagat nagpas sa pagsulay. Nigabon ang kalimot ni Harning Kahulanman.
imong luhag bako wa balinga. Pangalyo po, pakimanuoy wa pagka. Gianod ako sa punog sa mapintanong hadla. Nahisay asa tiilan sa sudlablong kinta. Karon, inanay ni pasunding ning tabilawan. Kasay panang hinimo ning kasing-kasing mapiga. Inunti ay niini ang kahaptos, ang linungdangan sa mga kasaypanan. Nagmag-antos sa kiton way sama. Nipakita kanina, di aron panahon katong gupok ng sugilan. Di mo pabati sa mga pasalig nga limbong, saan nga way katumaran kanhin panlapik. Ani ako, kay miyugbo sa katalagsaon sa imong pagpainit. Karon ko pa mapugkan, nga gikinahanglan ko ikaw. Gihigog mo, gidamgo o gipanghandoy. Apan ulahin na ang pagbago, pagpahiuli sa trang pagkuwang ko. Mahal ko, ikaw di ay ang matuod kong gugma. Tuhuan mo o din, uhay sa bayan. Sarap ko kining tanan. Balik, ihangyo ko lamang kanina. Pasayloain taon ako. Sa di pa kaidpan sa kahayag. Pasayloa ako. Pasayloa. Dili ko tuyo nga banhawon ang tunog sa atong kaagi. Kay ang ukabhang sa atong kagahapon dugay ng nabuli. Apan unsabay gahom nga nagpaluyo kanimo kamingaw. Nga ang mataglibkas sa gutling nagtali kanako og kahitlaw. Ang tapya sa dakong balod nga nangakusgay diha sa baybayin. Nagmugna og larawan nga mapahiyumon og madanihon. Unya ang malamaton mong bayhon nakakabig ning galamhan. Hinungdan nga sa tiunay nga pagbati ikaw gihanglan. Ang huni sa lingganay nagbukus sa atong pagpinatian. Gibayaw lagpas sa langit ang himaya sa atong kalipay. Kay ang giiliw nga damgo milungtad kayud sa kaminyoon. Di inagsalo kita pagdimdim sa alak na malimpay. Apan sama nga ang kahayag ipaluyuhan sa kangit. Mausap ang kalipay gihuros sa hangin sa kasakit. Kay ang minahal kong mutya isakdaw kanako di bathala. Nagbilin og laod sa mga kasakit ning naitos ug luha. Sa imong pagtaliwan padulungan to sa laing kalibutan. Nahugno ang langit ug ang atong mga handumanan. Kanunay naghadla sa naglatagaw kong handurawan ang masanagon ug malamaton mong daraman. Sa sulod ni ining subo kong dughan wa nay laing makaagaw. Nabugos na ang tanan dungan ni adtong imong pagpanaw. Masakit na yugto na umol sa sugilanon sa akong kinabuhi. Hingpit ko nang gibilanggo sa talikala kining pagpati. Bisan halayo na ikaw apan anaa pa ang imong mga hadla. Sa hanap mong anino nga daw sa langit ko na lamang makita. Karon igo na lamang ako sa paghupit sa atong kagahapon. Kadtong mga halandumong kaagi sa hinikalimtang sugilan. Dili ko lagi buot pakliog panid sa atong kagahapon. Kay mawi-wi lamang ang samad sa handumanang masulugon. Apan ang imong pahiyom og payhon masugong matag-adlaw. Busa dili kaligayan mo sa ang suwa sa kamina.
pinangga. Pasag ding tagikon ko kining lusok sa mga pulong. Pamasin nga matibhangan ang gumunhap nga naglimi ning dughan. Nga nihiagom sa mapintas kuko sa mga kasakit. Kasakit nga halos dili na maantos kay kanunay nagngut-ngut ning balatian. Oo. Ngano ba? Nga imo pa man akong gipalao. Ngano ba nga imo pa man akong gipatuo nga wa ka magluib ka nako. Apan. Oh. Nagluib ka diyan. Nagamtosing taon ako nga nagpatulo sa mga luha. Daw sa mabuang ako nga magunahuna sa atong mga kagahapon. Oo, kung mabuang man ako, ayaw isipa nga ikaw ang hinungdan nining tanan. Kundili, isipa nga kalipay mo nga maingon ako ini. Oo. Bathala, kuhaan na lang kinigalaot ka nahiagom sa kapagpiyasan. Sige, lipat! Kutlo ang kinikinabuhi. Ikaasay mong ipon kinikluhan. Ang matibuay na o kapag nga nako sa kaugmao. Kapag nga nako sa kahayag. Sige pa! Lipat! Naglao mga nakuga matinud-anon ka sa imong mga saan. Apanasayran ko na lang nga may lain ka di ay pinuha. Nga giuban-uban, gani. Ako pagayod ka mo nakitaan nga malipayong nagkuban-uban. Oh. Ngano pa nga nahitabo pa man kinig ka na ako. Ang binuhat nga akong gituhan nga nag-amping sa among gugma. Magluid di ay ka na ako. Oh. Wa na nga akong mga damo. Nahisama na lang sa dahong larag nga natagak sa yuta. Maluibon ka! Maluibon ka! Matagtag na ubutlo kanunay ikaw ang gihando. Pagkaon walay gana kay mularawan ang imong katahon. Dili na halos makatulog kay ana ikaw sa akong damgo. Apan ang gipalos kapagyasan kay kitalikdan mo ako. Abi ko bag ang panahon day may kausaban. Abi kog ang adlaw day mosalop ug unya mosubang. Ingon man di ay niini ang gugma daling makalimot. Mga saad o panumpa gihabulan sa imong kamao. Gusto na akong mahanaw ning nagpangutan nga kalibutan. Aron mawagtang ang kasakit nga nag-umiduning galamhan. O didtoon niya sa mamingahon kong lubnan. Ituwaw ang pagmahay ni nahitong pawak sa kaalaw. Katamisan dumo ni atong panahon sa atong panagkuhan.
ang tanang himaya kalipay gudya ka atong gisaluhan. Apanawagtang ang tanan kay nabalhin man ang imong ugma. Ngano ba nga ako pa'y napiktima sa imong pagtungin? Giayran ko bisan pa ang anino sa imong larawan. Kay ang basuli sa pagbudhi nagmulngol ning dughan. Mga binhi sa pagpati na laos sa mga kasakit. Hinungdan nagpalanusan kining aping nagpingit. Mga luha hunong na sa pag-agas ning akong mga mata. Wa na'y umoy kining balatian nagsapwang sa imong saluma. Pasagdi akong magsapupo ning nagusbat nga mga saan. Kay giulipon sa kagulanan kining alaw way palad. Bayran mong mahal ang mga luha sa yuta nga nagtagan. Kining apyugon nga pagpati nga imong gipahila. Maningkamot pagbarugikan sa iyang pagkapukan. Aron ituaw ikaw malapason sa gipanlipahan. May adlaw da nga magpayad ka ni pagpaantos mo kanan. O kiniunyang pagpangutan uban sa akong mga bakho. Mookob sa imong dughan hangtod ang pagbasol dili mapalad. Kung moabot na ang takna ng palad na